Enggak, kitang iro. Oh, dia ya. Jadi dapat nanti ka rin dito na ano eh. Dito na nang dapat ata. Ito ipasoong, pwede na daw mo balik.
Katatong butang atong kagalingon diya sa presensya sa atong labaw na kagahom. Magsuon ko diha kang Kristo mayong buntag kaninyong tanan. Ato kining sugdan diha sa pasyonang awit. Kung magkatigom ta sa iyang ngalan, siya natong tanan makiguban. Kung mag-iusa ta sa iyang gugma, kalinaw ang punta. Ug sa atong panginahanglan, ang Ginoo ang atong darangpan. Kay siya raman ang tuburan sa tanang mga kayuhan. Siya raman ang tuburan sa tanang mga kayuhan. Kung makatigom ta sa iyang ngalan, siya natong tanan makiguban. Kung mag-iusa ta sa iyang gugma, kalinaw man punta. Sa ngalan, samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang atong igsuon nga si Antonio Senior ipaulay na sa kalinaw diha ni Kristo. Dawaton unta siya sa Ginoo dito sa lamisa sa mga anak sa Dios sa langit. Uban sa tong pagtuo paglaom, magampo kita alang kaniya. Magampo sa kita alang sa tong kagalingon, kita karon nagsubo tungod sa kamatayon sa tong igsuon nga si Antonio Senior. Mayusa sa pagsugat kang Kristo, ang Dios sa kinabuhi, diya siyang himaya. Diha sa balaang kasulatan sa tumabasa sa Ebanghelyo ni San Juan, himayaon ikaw o Ginoo. Kunya ang hari mingon sa mga tao siyang tuo, umari kamo nga tanalingan sa kong amahan, ug dawatan ninyo ang ngarian gandam alang kaninyo sukat pa sa pagbuhat sa kalibutan. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Ginoong Jesucristo sulod sa tulo ka adlaw nagigda ka didto sa lubnganan. Imong gihimong balaan ang mga lubnganan sa tanang nagatuo kanimo. Ug singon mahimo kaming timaan sa paglaom sa pagabanhaw samtang kami may paluna siyang patayng lawas. Dinining lubnganan hatagi og malinawong paulay ang among suon hangtod ngadtong adlaw kano sa ikaw ang pagabanhaw ug ang kinabuhi. Mabanhaw kaniya nga mahamayaon. Ngadtong adlaw makakita unta siya sa imong panagway ug magpuyo diha sa imong kahayag ug makaila sa himaya sa Dios. Ikaw nga buhi, hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang tanan magadayeg manaa kanimo o Dios at ang kabuhatan, daygon ko ikaw balaan nga buhi nga Dios. Nagadayeg ug nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong kaluoy ug kaayo. Sa matag pangamuyo mutubag kita sa pag-ingon, daygon ang Ginoo nga atong Dios. Daygon ang Ginoo nga atong Dios. Gibalaan mo ang pulayanan sa mga buhi, ug gihimo mong santos sa mga dapit sa mga patay. Ikaw lamang nga mag-abli sa ganaan sa katarong, ug magtultol ka namo ngadto sa pulayanan sa imo mga bulahan. Tanan, daygon ang Dios. Gamhanan ug buhing Dios, hinumdumi ang kaluoy nga giasa mo kang Antonio Senior. Sa buhi pa siya, nagampo kami nga dawaton munta siya tipon sa imong mga santos, ug sa among pag-andam dining dii. Nga dapit din siya mo pahulay nga malinawon,
Magampusab kami nga lig-unon ug hupayon mo ang kaguol ngadto mga tawo nga nagmahal kaniya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magampo kita, makagahom mo walay katapusan Diyos diha sa kanimo ang imong pagsalig ug paglaom. Diha kanimo ang pataykan sang lawas na imong templo sa espiritu, makaangkon sa walay katapusan ug kalinaw. Sa among pagbiya ni Antonio Senior ug sa pagtugyan sang lawas sa pagamuma sa uban, hatagi ang among kasing-kasing sa kalinaw kay nasayod kami nga sa moabot nga mga adlaw siya magpuyo sa balay sa imong gitagana kaniya didto sa langit. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sanglit ng kagahom nga Dios nitawag kang sa atong igsuon nga si Antonio Senior. Ikan ining kinabuhi ngadto siyang kagulingon. Itugyan nato karon ang iyang lawas ngadto sa yuta. Kay kita gikan sabo ngadto sabo kita mobalik. Apan si Kristo mao unang pagabanhaw sa mga minatay ug sukad nga iyang banhawon ang kadtong matawhaw nung lawas aron may sama kita kaniya nga mahimayaon. Busa itugyan nato ang atong igsuon ngadto sa Ginoo, dawaton ta siya sa Ginoo ngadto siyang kalinaw ug banhawon sila sa lawas ug sa katapusang adlaw. Amen. Mga binati mga higala sa Dios Amahan sa kaluoy, magampo kita kanya alang sa tumang suon nga nangamatay sa pag-ingon. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Hinumdumi o Diyos ang mga mayong buhat na imong nahimo dinhi sa pagtuo, kami nagaampo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Dawata sila nga mahinangpon diha sa kanabuhing dayon, kami nagaampo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga nagsubo, mahupayon ang ilang kaguol, kami nagaampo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Puna ang imong gugma o kahawang o kamingaw sa ilang mga kasing-kasing, kami nagaampo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Liguna kami kanunay ug himuha kaming makanunayon sa among pag-alagad kanimo, diha sa among isikataw, kami nagaampo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Puna ang among kasing-kasing sa paglaom, nga mudangat namo ang langit, kami nagaampo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ug karon nasawon ta nga itong mga pag-ampo, ug sangpiton ta itong amahan, sumala sa mga pulong ang gitudlo kanato ni Kristo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbut, dinhi sa yuta, maingon sa langit, ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasaylua kami sa among mga sala, ingon na nagapasaylo kami sa makasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa panulay,
luwasa kami sa dautan. Amen. Amen. Diyos kabalaan ug gamahanan, dawata nga mong pagampo sa ngalan sa imong sulugoon nga si Antonio Senyor. Ayaw isipa ang iyang mga binuhatan, bato kaniya, kay diha kaniya ang iyang kasing-kasing, siya nagtinguha sa pagsunod sa imong kabubuton. Sama ang iyang pagtuo na sa kaniya ngadto sa mga katawan, dinhi sa kalibutan. May sama usab kaniya ang imong kaluoy ngadto sa makanginan sa kalangitan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Iduko na to atong ulo alang sa takapusang panalangin. Diyos nga maluyon, nasayod ikaw sa kigwaos sa mga nagsubo. Imong gidungog ang mga pag-ampo niya mapabsanon. Paminawa imong katawan kinsa nagasinggit sa ilang panginahanglan. Nganaha kanimo, ug lig-on na ang ilang paglaom pinagi sa imong langit nung kayo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Paulay nga dayon ihatag ganiya kang Antonio Senyor o Ginoo. Mupahulay unta siya nga malinahon. Amen. Hinaot ang iyang kalag, mga kalag sa tanan nga matay. Mupahulay sa kalinaw, pinasikat sa kaluoy sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Amen. Hinaot unta ang gugma sa Dios ug ang kalinaw sa tong Ginoong Hesukristo. Manalangin ug mupay kanato sa dakong kaghop, mupahid sa patagluha sa atong mga mata. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Karon atong awiton ato ang katapusan. Amen. Sa imong mga kamot, Amahan, ang amo karong igsoon bitugyan. Dawata siya sa paraiso, malaumon kami o Ginoo. Salamat sa imong kaayong ugma, sa imong gipakita sa buhi pa siya. Lig-una kami sa pagtuo, hiusa kami o Ginoo. Sa imong mga kamot, Amahan, ang amo karong igsoon gitugyan. Dawata siya sa paraiso, malaumon kami o Ginoo. Salamat sa imong kaayo ug ugma, nga imong gipakita sa buhi pa siya. Lig-una kami sa pagtuo, iusaha kami o Ginoo. Mayong buntag sa tanan. Mayong buntag, sumanglingkod ka. May I call anyone a representative from the family to give the message sa mga nitulog ng simpatya o final message para kay Sir Antonio. Daghang salamat sa nag-attend gikan sa
pag-start kanang member sa dayong naapod sila nagka-iusa, mga kaparintihan, mga kaila, mga close ni Papa. Salamat ana no nga nikiduyog mo sa iyahang kamatayon. Aning kamatayon dili ni siya kay murag bonus sa kay iyahang life nga naabot siya sa 81. So napasalamat pud ko nga namatay siya nga natulog. Kay mao to ingon sa akong bayaw. So ang Ginoo gyud mo plastar sa iyang mga pamilya. Mao gyud na akong gina-pray nga iyang pamilya magkayusab sa nawala na partner si mama. Nagya ko niyang mga anak nga mo-support sa iyaha. Kay bisan buhi pa siya, kita na ko nga naga-support yang mga na may isa wala pero ang Ginoo gihapon walang ana maguban kani duha di ay sila. Oh. Ang kamatayon manggod sa tao di nato mabalaan. Ang uban gani sa pag-anak, ang uban di nakakamata. Wala akong ginaingon nga habang buhi pa ta, una ta matulog, ang tagiyaan na dili gyud atoa. Kung gabi na. So, ampo lang gyud ka permi kanunay. Dasig na ko kanunay nga maginapuay lang gyud ta habang buhi pa tani nga kalibutan. So, ang Ginoo mo plastar anang tanan. Salamat sa nag-attend bisang asa ni nga lugar, may bansalan, mga sa Digos, sa Saloy. Dagan pa ang uban napa sa abroad gikan pero murag ni timbayayong kay layo pod no. So, thank you anang tanan. O kaning ilang gikuha po nilang memorial. Salamat kay maayo ang serbisyo nila. So, guwapa. Encourage po nato nga. Manganda po ampo po ta sa Ginoo nga. Lord, tagay po may maayong lugnanan. So, manikamo ta nga. Minani po ta nga. Dili ta tong lugnanan nga asa mga agianan. So, mawala ako encourage nga. Buhay pa ta itong pangandaman. Labi na ang atong kalag. So, malong ka ang kanan. O, wala naman sila yung musturya kay marunong isa pa. Ang pagkumanani natin idalang pagkaan, snack or lunch po. Napod ang uban sa balay. Pwede po mo proceed dito. Napod may dala ang uban. Si katulang si Rose, dahil salamat sa tanan nga nag-support sa family Milka. Family. That's the whole Purok 5. Tungod kay sinungtuni isa sa among PSL, pinakadugay nga PSL. So dako kay tag-utang kabugit kung kay nungtuni PSL kaysa sa ako ang tatay. Nauna lang kamatay ang ako ang tatay. So daghang salamat sa Milka family, sa spiritual nga tudlo ninungtuni ka namo since gagmay pa mi hangtod karon unta. Pero dili naman niya kaya. So siya na ni surrender mga how many years na po kay naana siya sa old age. So dako kay may pasalamat po katulang daghang salamat sa family Milka. Katapusan
request ng isa sa pamilya na mag-close sa casket? Anyone? Ang bulak na itong ginagunitan, mga simbolo sa itong gugma para kay Sir Antonio. Magulat lang ta sa signal sa group na ito i-offer ang mga flower. Pwede na nato i-offer ang mga flowers atong pag-offer ato na siyang release. Ato na itugod sa Ginoo si Sir Antonio. And we said, we love you, we miss you, padayon sa inyong paglakbay. We love you in life, much more in death. You're always in our heart. Your presence will deeply miss, but the memory of your goodness still with us and felt in so many ways. Happy life in heaven, Sir Antonio.